Istoryang aswang sa Purok 11, Lauyan, Valencia City. Ang isa ka purok sa Lauyan, Valencia City adunay istorya nga ginadungog bahin sa isa ka aswang nga si Goria. Ang iyang ngalan nakapahadlok sa mga kasing-kasing sa mga residente. Usa ka ngalan nga permi ginaistoryahan og paagi sa paghunghong lamang. Kini nga istorya mahitungod sa iyang pagkatao nga isa ka aswang nga gikahadlukan pag-ayo sa mga residente sa Lauyan area. Si Goria nailhan sa dapit sa Lauyan nga usa ka aswang. Kada gabi magawas siya aron mangitag mga biktima. Tungod sa iyang katigulangon, si Goria namatay apan nagpabilin ang kahadlok. Ang uban nag-ingon nga gipasan niya iyang mga abilidad sa usa ka miyembro sa ilang pamilya. Apan wala pa sila makaila kung kinsa kini. Hangtod karon ang purok sa Lauyan naputos gihapon sa kahadlok tungod sa mga istorya sa mga aswang. Ang kabilin ni Goria usa ka misteryo na nagpadayon sa pagsamok o pagbilid o kahadlok sa komunidad. Kada gabi ang tanan maglikay sa paggawas tungod sa kahadlok nga makakita o matagbo kining aswang sa dalan naginganlang Goria. Usa ka gabi sa gamay lawak sa ilang mini farm, nagkapuliki silang neneng ug amay sa pagpili og mga utanon alang sa ilang panihapon. Gisugo sila sa ilang mga ginikanan sa pag-andam sa mga sangkap. Samtang nagkapuliki sila sa pagpangandam, usa ka makahadlok nga anino ang mitungha sa ilang luyo. Mao kini si Goria. Ang taas itom nga buhok ni Goria kalit nga mitumaw, sama sa mga gaway nga andam mudakop kanila. Ang gidakon ini halos lukupon sila, igo nga makatabon ug makatulod kanila. Misyagit si neneng sa tumang kahadlok, dayong tawag kang amay. Nakita sab ni amay nga miduol ang aswang, puno sa kahadlok ang mga mata ug baba niini. Nagdungan sila sa pagsyagit apan nawala ilang mga tingog sa kalapan niadtong gabiuna. Walay laing tao sa mini farm silang duhara. Walay laing kahulugan ang ilang mga syagit taliwala sa makalilisang nga presensya ni Goria. Nahadlok sila ug ang paglaom murag nahanaw. Ug ang duha nagdali-dali og dagan padulong sa ilang nanay ug tatay. Daling nanagan paingon sa ilang balay ug nisumbong kini sa ilang tatay sa ilang nakita. Dali og nidagan ilang tatay kung asa kini nila nakita si Goria. Ug pag-abot sa ilang tatay sa lawak, wala na si Goria.